For today's video mga idol, mangita na sa daanig lugar nga atong kapabugnawan. Murag perfect diri nga spot pagatunaan mo niya da. Okay kayo mong plastada diri mga idol kay naadjud mi diri patong sa dakong bato. Pag amo asa ning hinluan ang amo mga dala karon kay nanigulo gid mig dala kay among plano din kay manguhaw ta mig tilapia. Niya mga hadlok niya ng tilapia pait-pait mong dagway kay mahawan sa mong kagwapo na mura. Og dili lang ni sugbang isda among putahi karon, apod mi dire ilugod. Tungol og atay sa baboy nga swak gyud sa kautuhon karon. Wa na kumbati na ni, so sa dili para to ni sugba ato sa punawidi-widihan ra kuso-kuso kay para pud matamkang puno nga duga-duga dira ay dugo-dugo di ay. Tan-awara na gunaon nagtungab ang apong kauban sa apon Diyos kay maoro gidaw ni makapadalto pinkish niya. Samtang nagkamulo po nagpreparar atong kauban sa lamas para sa sausawan o sa bangos, matik. Ato po ning kalingawan na mato ang sugbaon nga masugba na pudli siya. Karon pa ko kita nga baka pakurat po din yung karneda. Dawara. Abi na kong wakwak rin kapakurat niya. Best recommended din ako ninyo mga idol nga kung magsugba mong isdang bangus. Pwede raning dahon sa saging iputos. Basta halubon lang daan. Dili na mapagod mga idol. Tara tagay tayo, tapos hindi pumunta sa malayo nang walay may puki. 1-6 ginikanta ni makasyat puno na tadaan dawa pa'y kaon. Mauna ni mo ang boy version ni Miss Jean Bilog. So, among pangalan ko roan ay kay Tanduay, Tandulay, Tedulay ni kahuman inom sa Tanduay. Mauna mong isa kakaubar nga dili gini magdulay kay matan pa ni silgang paut. Di na sa magtutuwa ng bingon sila inom tadaan kay pang-abrigana. Makaingon na lang kag sana all. Ay na mo katingala mga idol kay gwapo jud mig tadtaran dili ni made in Philippines, made in China ni. Tanawa na rin mga naugunggoy o mag-ilog lagi gid aning mga pagkaon. Niyaw mga ondetal niya rin hamura ka-idol. Ay namog palag din ha mga idol nga amo nagyan ng gituna among katunga sa lawas dira kay murag ang tubig ragi makapadahag pabugnaw ning amo ada. Mauna ni resulta sa shot pulo first before eating. O di ba nagka-improve na? Kani nga ba'y nako diri nga na sa tunga, mauni siya ang tao, matan pa sa ilagang paut kay kami hubog na siya, wa pa. Sukad-sukad, karon ba may nakabalo sa ihang rason kay lagi, ubahubog niya siya, makapanawagan niya siya asawa nga, day, pauli na day. Membro mo gani siya sa nabiyaan o kasawa ba? Maunang sa mga single dira, hide yung tanan. Ay mo kabalaka kay daghan ta.
O diba, inani kanindot ang plastada sa mga kanan, kaya hindi magkaon, pwede na magsalong-salong dayo. Ug dinhi lang nako tapuson ang maong video mga idol. So daghan kay salamat sa padayon nga nagsuporta sa among YouTube channel.